Duha ka sunog ang miulbo sa managlahing lugar sa Mandawi City ug sa Bohol. Musumada sa dulan usa ka milyon ka pesos ang gibiling danyo sa duha ka sunog. Niya ang report. Naog daw ang 14 ka mga panimalay ug usa nga partially burned human miulbo ang dakong sunog sa Purok Manga hadol sa Hagobiao National High School, Mandawi City kagahapon pasado alas 11 sa buntag. Gisaka sa second alarm ang sunog ug nakontrolar kini alas 11:39 sa buntag. Matod sa investigasyon, nagsugod ang sunog sa panimalay nga iya ni Harvey Reyes ug posibleng adunay kalambigitan kini sa electrical ang hinungdan sa sunog. Giba na ba nang maabot sa kapin 500,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Samtang naog daw ang usa ka karinderya sa may Graham Avenue sa Barangay Cogon, Bohol niadtong Sabado alas 5 sa buntag. Gipanag-iya kini ni Godofredo Pana. Sa investigasyon nga gihimo sa kabomberuhan, anaa sa dulaan 200,000 pesos ang kantidad nga gibilin nga danyos. Hinuon wala ray naangol sa maong sunog. Kauban si Rod Brado, Mark Regiabelia, GMA Regional TV Live.